nagsuot ko ani gisi-gisi para dili ko mailhan sa mga tao, mag-disguise ko. Akong ilibil akong kagalingon sa ilan ni tatay. Musabay ko kang tatay, mamasura, mangarton, manguhag karton. So musabay ko kang tatay, ang mga tao dili makailas ako tungod kay nagsuot ko ani. So mo ni akong hitsura katabang. So katabang akong purpose, sabayan si tatay sa iyang ginabuhat para mahibala nato kung say ginabuhat ni tatay. So mag-disguise ko as pulubi pod. Okay katabang, tara. Si tatay. Sakay-sakay ko kan tatay oh. Ano labay basura tay? Dito na ilabay ni. Anong ka dire? Karton? Ton? Basurero po niton. So tapo ko ni tatay ang mga karton niya. Karton. Wala na gabi pa na yan. Gabi pa na? Ay, gabi pa din eh. Ay, gabi pa din mo ni tiraho no? Gabi pa man din. Ganit pa na lang sana yan. Gupa man ang truck. Mga snack na dito. Kapahit ka tuntunupan. Saan man na? Bitbitin mo? Paano mo sako? Palahon eh, sakuan. Nata.
Plastic. Pahita ka tunugan? Ton, pahitag paan ton? Ha? Ah, bitbitonat mo? Ton, palitog paan ton. Sir? Pagpalitog paan. Atong, kuha na lang, sinay juice galiton. Oh. Mas ganahan kong juice. Katong kuha lang good. Katong kan lang, orange. Oh, sige, orange. Na may kulman. Balit, asa na bit? Na guys ba? Juice nga juice. Pwede raw katong nakabutang sa kuha niya juice kanang yung mga sito. Oo. Bantay ka na? Sito ba? Sito? Oo. Paiguan lang ni mo? Oo. Sige. May dagpo sir, pero manggang sir. Kahit na, okay na. Walang tiupat, hindi masjud ko. Sige lang. Dili nyo, di cook. Na, okay na ba? Kalero. Ano na ito, tanan? Oo. Sige. Ang upat na daw, masih masukkan ba masjud. Sige, tagi-isa ta. Oo, sige, sige. Ari, rest day dahil ni Moron sir. Dakpa naman ang nagapitan nila guys. Dakpa ganyan sa buka mo. Oo. Mga resibo ni tayo, no? Di mo rin mga ginikanan, nasa man po dahi? Naman dyan, kita ko pwede may magsantanay sa may ton. Di mo kasinabot? Pila mo kabuk? Ako, dosi may kabok, namatay tulog. So kuha na lang, siyam na lang. Siyam na lang, walo na lang may namatay naman din ang mga ika-upat na kinabulang. Kaunong magulang kinabulangan, natin yung misnap na na eh. Ako po yung napis-pila sa mga magulang na nagpalaban mo ko ng mga magulang. Gapi lamang ka? Kaunong. Ikaw unom ka? Dosi. Ikaw unom ka? Kaunong ko. Pila mo babae? Pila mo lalaki? Parang may kagabi, ang isa o ba na? Ako ba eh, wala naman, pulo laki mo kang matay. Oo. Pulo naman sa pulo laki mo. Wala eh, di walag sila, bahala kung mag-unsa ko dili, basta din naman gano'n, naaraman ko din sila, wala. Mo gani. Pinabay mong tarong. Karong at least wala ka mga hasol sila ha. Wala yun. Ton! Ato na ko. Salamat kayo sir. Ito na ko ha. Kamu na ibahala na. Sorry lang ko dire pag konsay kuhan. Salamat sir. Nani ang kape o gasukal. Sir, nandiyan naman na sir. Ha? Kamu na ibahala. Tagayin lang si Ate Ros. Loy po. Katabang, nalipay ko kay successful ang among lakaw ni tatay. Oo, ang among pangarton kauban si tatay. So sakay ko sa iyang sikad. Nahibalaan ako katabang nga ang iyang yung gisaligan lang gidi ay nga panginabuhian ang pangarton, pamasora. So kung walay karton, walay bugas. So nalipay si tatay kay nadalaan nato og bugas tunga sa sako
kapi nga iyang request katong stick, asukal, pari sa kapi, sabon, og labos tanan ang tinapa. Nalipay siya tungod kay makasudan manasay pang sudan. So nalipay ko nga si tatay malipayon, kabalo ko nga malipayon pod mo, na-inspire mo sa istorya ni tatay. Nahibalaan ako katabang nga si tatay di ay bisan patuod ang iyahang sitwasyon, ingad to lang matulog sa kilid sa kalsada, naade siya kasing-kasi nga matinabangon. Oo, nganuman ang proba na katabang mao ni gitagaan kun niya og mangga, isa ka silupin, isa ka supot mangga nga dagko kayo, gitagaan ko niya para daw mabalo nako. So tungod sa iyang kalipay katabang, ni offer si tatay og pasalamat nga mangga. So ako pod gidawat nako tungod kay nalipay pog ko sa iyang response, sa iyang pagkamanggihatagon nga ingana day si tatay. So dili si tatay dalo katabang. So mao ni ang sample sa mangga katabang. Mangga, unsa ni nga mangga, basta dako kay ni nga mangga, bisan isa ka mangga dili nimo mahurot. So mao ning gihatag ni Tatay Roger. Dako kay kong pasalamat nga makabalon kong mangga, mahatag nako sa akong asawa. Katabang, kung gusto pod nimo nga makaapil ka sa atong rapol nga isa ka sakong bugas kada 15 o 30 sa bulan, simple lang kayo ang angay nimong buhaton. Una, i-like nimo ang ato ang page, ang Surigao nun ko. Ang ikaduha, i-share nimo ang atong mga videos para pod makatabang ta sa uban. Ang ikatulo, mag-comment ka sa atong mga videos para mapansin ka sa Katabang Real Team. Katabang, kung ikaw ang maswerteng mo daog sa atong isa kasako nga bugas, i-message ti ka para pangayoon ako sa imo ang imong contact number o address para i-deliver nako sa imo mismong balay ang imong isa kasako nga bugas. Katabang, daghan kayong salamat sa imuhang suporta. Hantod sa sunod nato nga mga videos, amping kanunay.